Lain bisag tan-aw kay maglaon na. Dili uy, dili. Dugan Wa na gyud. ko usayon ba? Di uy, ikarin ingon ha nga. Hilot ra, hilot ra. Ang kanang hilot pwede mo sa ba sayo? Spelling pwede na mayuyot. Siluta ko, be. Siluta ko, kapoy kayo. Ulawas. Nananasan na yung palit hilot. Nya, magpahilot. Padung na sa iyuyot. Ibaw ko sa katong nagpahilot na ako. Ay labda kay ngano. Padung gyud ko sa iyuyot. Umaghilot kay kunubay aron lagsik ta. Og humaghilot, nagpayuyot niya ang resulta. Kapoy lang yapon. Ay kung ilara, laro kay nga magpayuyot siya ka. Baday, oh, ayaw mo nga nagtigin ilara, tigil ilara. Magpahilot ko kay kapoy ko lawas sa panyo kong tiin pagtakot. Ikapuya kay binaklay hapon. Di ay mo. Ina. Moro man ang style ng moro ba basta magpayuyot ka. Nagaging diskarte para lang ma wala ba di ay ibaw na ko mo. Magpahilot ko naman niya iman-iman. Ang hilot na resulta sa yuyot. Oy, tingnan ko bilang na ay na lang. Sige na ba? Hilutan ako, kadiyot lang. Kadiyot lang kaayo kay sakit. Isa ay nagsakit mo ba? Ako bagtas Anong kay nasakit na? kayo. Ikaw ko binaklay gahapon. Sige na, kadiyot lang. Magpahilot ka. Oh, kadiyot lang. Matay daw basta magpahilot-hilot ra way Oh, hilot ra. way resulta sa yuyot sa. Oh, wala, wa jud. Hilot ra jud siya. Wala. Hilot anay lang gid ang hilot ha. Oh, wala. Anay gid ang hilot. Hilot to, kay dahil na maglaro. Resulta ni sa yuyot. Lain siguro lang hilot. Bantay ka? Hilot ra? Oh, hilot ra jud. Lain. Hilot ra, hilot ra. Oh, lain. Hilot ra jud. Sige, dali. Oh, dali na, dali na, dali. Ano, hilot na ako. Dali. Dali, dali siya. Ay, Oh, kay kapoy di ko lawas ha. Kapoy akong tiil. bantay ka, hilot, hilot ra. Bantay. Oh, hilot ra jud. Ingon ka din nga. Kuan. Sa Hilot yaw man. Mapaingon sa yuyot. Oh, dili gyud imuha rin gyud ang hugaw huna. Ayaw nila rin huna huna. Kay hilot ra. May naklaro ko na to na. Oh, may karoon daw. May karoon. Oh, bitaw. Kuan. Oh, bitaw kalang na rin mong kalaki. Hilot, hilot. Ano di kayo maabot sa yuyot? Oh, bitaw. Hilot ra ha. Wala ha. Ano man sa imong bagtak ba? Kapoy kay bag kuan nga akong baklay ha. Kapoy ko baklay hapon. Hey, Oh. Unsa naman sa na? pagtangon ko tanak ba? Oo. Ano man? Pagtangon na kayo ba? Hagbay mo tango ko rin kabantay. Grabe. Ay sige gili ha kay padung sa kasa unsa una una mo. Yan, lambok mo kayo. Ay sige gili ha kay. Pakita sa mga. Sus. Ano Hilot ra gyud sagbutan ha. Hilot ra. Wala Hilot ra. Patanawa sa ko kanina, tanong nanambok na. Perti pagpanambok, ang tango na kayo ay. Ay sus. Ano nanambok na? Hagbay ka lang ng bukting karon pang kabantay. Hagbay pa. Hagbay pa. Ang perti nang pagpanambok ay, sus, may kagam. Dapay nga bilgabil, nanagko na kayo. Ay sige awan na kay maglaway ra gyapon ka. Di gyapon ka ka. Score. Kay apit kasabutan hilot ra gyud way lain. Dami, iwasan akong hilot na hilot na yun. Ano sa isa? Oh, hawa, hawa. Kala ko sa Hawa. O sige, ingon mo ganina, sige, ingon mo ganina, ingon ka hilot ra. Kay lain kay kag una. Hilot pa dong sa New York, kay karon imo ra ikaw ang istorya. Nano lagi nanambok ko na. Nano ko pagpanambok ko. Sa mga nanambok na oh. Panambok na na. Nalambok ko siya gamay kapag ka. Kaning tagsa kita buong ba, dili na ta kita. Sa una, piyak na karon perti nang pagpanambok. Nanambok. Ang tango na kayo. Sus, Undangan mo jud kay na. murag yun sa Ang lagi. Kanang ubod sa dagat ay kanang ubod. Murag ubod. Labo kayo. Ay lagi si tan ang kay maglaway ra. Dili uy, dili. Dugan Wa na gyud. usayon ba? Di ay ikarin ingon ha nga. Hilot ra, hilot ra. Ang kanang hilot pwede mo sa ba sayo? Spelling pwede na mayuyot. Di ay di. Basta kay atoy kasabutan nga hilot ra. Dili Sa lagi. ka magpahilot nga, di man sa ka ma mang sulog kay sige. Gisulog nimo eh. Wa man ay tabon ko. Ay sige dili di ha. Sa sa ka magpahilot. Maghilot ka piyo ang basta para di ka kita. Sa pagkakita nas piang, magpahilot ka. Dapat Ikaw maghilot. man nagkisulong. Wala man sa ka nag. Wa man naman kasi sa inom sa nag hubok taw diay. Ano ba? Hilot tanan di buok. Ya, isa man ay napili na ay pamaol ay nga. Oo, Dali ay sa hindi ko sa dati nung naghilot pero hilot rin yun siya, di ginan yung labtan. Ganahan pa di kong hilot ay nakapertib na pagpanambo ko na nga. Dali, dali. Dili lagi. Padukal ako usa. Dili. Kaya ang atong kasabutan, hilot rin yung way lain. Ikaw rin mismo ingon ako ganina pag nandiyan ako nang hilot ka ka dili lang ko pang ipadungo gyud po na imong hilot padungo na lang sa iyo yun. Ikaw rin ingon. Raw to na siya man tong spelling ko. Ano? Hilot ra niya na resulta sa hilot. Oo, oh, tabi mo na basta kay hilot rin kasabutan. Dali. Iwasan ang hilot. Ah, di ko. For your eyes only ra na. For your eyes only Di ra. ko hilot ay. Sandi ba? Tuwasan ang hilot pagkasakit ko pagtangka. Way ganang hilot wa way di ko kakitag pian na kanang sige sikag hilot ya ya. Tagahikap nimo nga sikag sikog pisol ni pisol nimo basisak na sigang na ang tangon kayo. Oo, gani mo lang piyo mo ng mata para di ka kita. Resulta na tupiyo nga siya po nang nga. Di ko hilot ay basta ikaw pa. Dukal dukal lang ko. Dili lagi. Ah, wala. Sa Ang sa atong ka. kasabutan, hilot ra. Arte jud kay ka, di lang gyud ta mahimo day. Masayop tag spelling day, bisag yuyot sila, hilot day. Oh. Ay, Iwasan ang hilot. ay, kay hilot day. Hilot ka, Ah, di ko, bahala ka na. Gawa sa day.